Unsa ba ang sala ni Hesus nga siya gikasilagan sa mga iyang kaatbang mga Pariseo o mga Saduceo, ug uban nga pundok nga supak sa iyang baruganan? Si Hesus dayag nga nagbuhat siya og matarong ug maayo. Mao kini ang gikaingonta lagutan sa iyang mga kaatbang, kay si Hesus nagbuhat sa matarong ug nagtudlo sa katawhan alang sa ilang kabag-uhan. Niini mga kaigsunan, mausab kini ang dagan sa atong kinabuhi o sa atong katilingban karon. Kinsa gani kadtong nagtudlo sa husto ug maayo, mao ang gukdon, mao ang taralon. Nung kadtong nagbuhat sa dautan ug ingonta mga mangilad diya sa katilingban, daw sila kasagaran. Iniini mga kaigsuonan sa atong kinabuhi sa pagtuo, hinaot nga di kita magpadaog sa unsay mupakgang kanato o di ta magpalupig sa kahadlok diha sa atong pagbarog alang sa unsay maayo, pagbuhat sa matarong, pagbuhat sa kaayuhan. Ug mao kini ang atong ingonta gimbuhaton adlaw-adlaw. Ang panulay sa kanunay mobabag kanato pinaagi sa mga litag o mga ingonta pamaagi nga kita pahunungon. Palihog manindog.